Niini nga paagi kamumubunyag, ug kinahanglan walay panagbingkil diha kaninyo. Bisan kinsa nga maghinulsol pinaagi sa inyong mga pulong, ug magtinguha sa pagbabunyag sa akong ngalan, niini kamumubunyag kanila. Muadto kamo ug mutindog sa may tubig, ug sa akong ngalan kamumubunyag kanila. Ug kiniyang pulong nga inyong litokon, mutawag kanila sa ngalan nga mag-ingon. Pinaagi sa pagtugot nga gihatag kanako ni Hesukristo, ako mobunyag kanimo sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ug unya kamo mopaunlod kanila sa tubig, ug patungahon usab gikan sa tubig. Niini nga paagi kamumubunyag pinaagi sa akong ngalan, ug sumala sa akong gisugo kaninyo, nga walay panaglalis diha kaninyo, mahitungod sa mga punto sa akong doktrina, sama sa kaniadto. Siya nga may espiritu sa panagbingkil, dili ako, apan sayawa. Apan kini ang akong doktrina, nga ang ingon niining mga butang hunongon. Ug kini ang akong doktrina, ug kini ang doktrina nga gihatag sa Amahan kanako. Ug ako magpamatuod sa Amahan, ug ang Amahan magpamatuod kanako. Ug ang Espiritu Santo magpamatuod sa Amahan ug kanako. Ug ako magpamatuod nga ang Amahan nagsugo sa tanan, bisan diin sa paghinulsol ug pagtuo kanako. Ug bisan kinsa ang mutuo kanako ug magpabunyag maluwas. Ug sila ang makapanunod sa gingharian sa Dios. Ug kaniya ang Amahan magpamatuod kanako, kay siya moduaw kaniya uban sa kalayo ug Espiritu Santo. Ug ang Amahan magpamatuod kanako, ug ang Espiritu Santo bahin sa Amahan ug kanako, kay ang Amahan ug ako ug ang Espiritu Santo usara. Ug ako moingon, kamo kinahanglan maghinulsol ug mahisama sa gamayng bata. Ug magpabunyag sa akong ngalan o dili makadawat niining mga butang. Kini ang akong doktrina, ug ang magtukod diha niini, nagtukod sa akong lig-ong sukaranan, ug ang ganghaan sa impyerno dili makabuntog kanila. Busa lakaw, ug ipahayag ang mga pulong diin ako namulong sa lumulupyo sa yuta.